Mga minahal kong igsuon sa pagtuo. Karon mao na ang katapusang sesyon sa Beatitudes. Sa miyaging simana atong gitan-awang bulahan kadtong gilutos tungod sa pagkamatarong. Kung imong paningkamutan nga mabuhi nga matarong, mahimo kang moagi sa pagpanlutos. Apan pinaagi niini imong pagtuo mamahimong hamtong og motubo. Ug samtang motubo kini, mas maayo ang dapit nga imong maangkon sa langit. Pinaagi sa pagpanlutos ikaw mausab ngadto sa kahingpit nga pagkatawo, nahimong asin og kahayag sa kalibutan ug nahimong rason ngay nahinay nga mawala ang pagpanlutos sa uban. Ang mga paryente nga kaniadto nagbasol kanimo tungod kay dili ka moapil sa mga panagtigom sa pamilya matag Domingo, karon nagplano na nga sa ilang mga panagtigom sa laing adlaw gawas na sa Domingo. Ang pamilya ug mga higala nga kaniadto supak sa imong pag-adto sa simbahan, karon nag-ilog ug moapil na kanimo. Kung maglakaw ka gayud diha sa kahayag, wala na hinungdan ang kaaway, si Satanas ug ang yawa sa pag-akusar kanimo. Apan ang pag-angkon sa hingpit nga pagkamatarong dili nagpasabot, nga hingpit usab nga mawala ang pagpanlutos. Sama sa gisulti sa maong bersikulo, bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naghiuna kaninyo. Sukad sa pagsugod sa pag-ugmad sa tao, daghan na ang nag-antos aron matuman ang kabubuton sa Dios. Labaw sa tanan si Jesus nga sa sinugdanan pa adunay kahimta nga sama sa Dios, mianto sa selot alang sa mga makakasala. Aron matukod ang gingharian sa Dios, siya gikulata, giinsulto, gilansang sa krus. Bisan walay sala, si Juan Bautista na priso gipugutan sa ulo. Sa samang pagi ang 12 katinun-an ni Jesus, samtang nagwali diha sa iyang ngalan gipanglutos, gipriso ug sa katapusan na himong mga martir. Ang ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod sa 27 nagpakita sa mga kasakit nga giagian ni Apostol Pablo samtang nabiyahe sa tibuok Asya aron magtukod og mga simbahan ug ipakatap ang ebanghelyo sa Roma. Mga alagad ba sila ni Kristo? Daw nabuang ako apan mas maayo pa ako nga alagad kay kanila. Labaw pa ang akong paghago ug mas makadaghan pa na bilanggo. Mas daghang bunal ang nahiaguman ug mas makadaghan mag-ungaw sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig kalapdos sa mga Hudeo. Makatulo ako latiguha sa mga Romanhon ug makausab batuha. Makatulo ako makasinatig pagkalunod ug makausag gianod-anod sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, mga tulisan sa mga isika Hudeo ug sa mga dili Hudeo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa kadagatan ug sa dili matuod nga mga kaigsunan. Naghago ako og nagbudlay og kasagaran, wala ako'y tulog. Gigutom og iuhaw ako sa makadaghan ug wala ako'y ingong pagkaon, kapasilungan o biste. Sa kasabutan sa daang tugon, si Propeta Isaias namatay pinaagi sa pagpikas sa lawas sa usa ka daotang hari tungod sa pagpasundayag sa pulong sa Dios. Si Moises nakasinati sa pagpanlutos gikan kang paraon ug sa iyang kasundaluhan ug bisan gikan sa mga Israelita nga iyang gipanguluhan. Apan ang ilang mga kasakit dili tungod kay walay gahom sila. Si Jesus adunay katungod sa pagtawag sa mga legion sa mga anghel aron paglaglag sa mga dautan. Sila Moises, Pablo, Pedro ug Juan sa daan ug bagong tugon mga saksi sa presensya sa Dios. Ilabi na si Moises ug Pablo nga adunay gahom nga halos giisip nga sila kay Dios. Apan tungod kay nasayod sila nga ang pagpanlutos nga ilang giagian alang sa kabubuton sa Dios magdala sa katumanan sa iyang plano, wala sila nangita nga malikyan kini. Hinuon ilang gidawat ug giatubang kini nga may kalipay. Uban sa kasibot nga nagdilaab sama sa kalayo ilang gisangyaw ang kabubuton sa Dios. Pinaagi silang pagtuman sa sugo sa Dios na tuman ang iyang kabubuton. Sa Jeremias kapitulo 20, si propeta Jeremias nakasinati sa kasakit tungod sa pangsangyaw sa mensahe sa Dios mahitungod sa maabot nga katalagman sa mga kasala nga hari ug sa nasod. Gipakaulawan siya sa mga tao gihimong subject sa pagpakaulaw ug pagbibay-biyay. Daghang mga tao nangita og paagi aron pag-akusar kaniya ug bisan ang iyang mga suod nga higala nagtan-aw kung masipyat ba siya. Bisan pa nga makalikay unta siya sa kasakit pinaagi sa pagpahilom dili niya kini mabuhat.
Ang Jeremias kapitulo 20 bersikulo 9 nag-ingon, apan kung miingon gani ako nga kalimtan ko ikaw og dili na ako magsangya sa imong ngalan, bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab sa imong gisulti, sulod sa akong kasing-kasing og kabukugan. Maluya akong pinugong niini og dili ko nagayod kini kapungan. Kadtong nahibalog nahigugma sa Dios makasinati nga mas lisod ang dili pagtuman siya kabubuton kaysa pagantos sa pagpanlutos. Bisan sa pagpanlutos ug kasakit magpadayon ka sa pag-evangelize. Sa milabay, ang simbahan bisan kahibalo nga mosinati sa pagpanlutos, nagpadayon sa pagsangyaw sa espiritual nga pulong ug gahom sa Dios kay kini kabubuton niya. Sa pagsabot sa espiritual nga kalibutan ug sa kabubuton sa Dios, dili kita mapahilom apan magpukaw sa ubang mga simbahan ug mga magtuto ug magluwas sa daghang mga kalag nga nagpadulong sa kalaglagan. Kung ikaw pagapasipalahan, pagalutuson o pagaakusahan sa bakak tungod sa ngalan sa Ginoo, paglipay ug pagmaya kay dako ang ganti sa langit nga giandam sa atong amahan nga Dios. Sa kasaysayan sa dihang ang usa ka hari ana sa katalagman, ang mga matinud-anong sulugoon nagbisdis sa ilang kaugalingon ingon nga ang hari ug mahimong mga target aron sa pagluwas kaniya. Pagkahuman sa katalagman, ang hari isip pagpasalamat naghatag og dagkong ganti niining mga matinud-anong sulugoon. Dili lang sila dako nga gipasidunggan o gimaya apan sa dihang mamatay ang hari iyang ihatag ang labing taas nga ganti sa iyang mahatag bisan pa sa kaluwatan niini. Sa Juan kapitulo 15 bersikulo 13 nag-ingon, walay labaw nga gugma kaysa usa ka tawo nga nagahalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Kini tungod kay ang paghalad sa kinabuhi mo ang labing taas nga pamatuod sa gugma ug pagkamatinud-anon ngadto sa hari. Sa samang paagi kung kita magantos og pagalutuson, magpailob sa mga kalisdanan ug bisan sa paghalad sa atong kinabuhi alang sa Ginoo. Unsaon ba sa Dios nga mao ang Ginoo sa tanang binuhat nga magpabiling hilom? Kini usa ka panalangin nga gikan sa langit nga labaw pa sa atong mahunahunaan. Pananglitan sa langit ng mga pulinan, kining mga tawo makadawat og dagkong grasya kaysa sa uban. Adunay uban nga nagantos sa pagpanlutos alang sa Ginoo nga nagigugma kaniya hangtod sa pagkamartir apan wala pa hingpit nga nakabot ang pagkabalaan. Ang mga magtotoo nga namatay nga wala pa hingpit nga nakabiya sa ilang mga sala dili makasulod sa ikaduhang kingharian sa langit ug sa ubang pangtaas nga mga lebel nga gingharian. Apan ang mga martir giila tungod sa ilang gugma alang sa Ginoo gitugutan nga makasulod sa ikatulong kingharian o labaw pa. Kadtong mga balaan matinud-anon nga nag-alagad og nagmartir masulod sa Bagong Jerusalem ug makadawat og walay kasamok nga himaya og panalangin. Ginamduman sa Dios ang matag buhat sa pagkamatinud-anon og paningkamot og iyang bayran kini sa nagawas nga himaya og ganti. Tan-aw nato ang langit ng balay sa usa ka tawo nga nag-antos sa walay katapusang pagpanlutos alang sa Ginoo og dagko nga naghimaya kaniya. Ang balay niining tanawhana sa langit halapad, adunay daghang mga kwarto ug matahom, dekorado sa mga tanaman, dako kaayo nga mulungtad og dugay ang pagsuroy aron lang masusi ang tibok yuta. Ang mga tanaman, mga adunay tagsa-tagsa nga katahom, giganlan base sa ilang kinaiya. Ang mga bulak, bunga ug mga busay nga tubig or water fountain nagkalain-lain sa matang, porma ug disenyo. Kining mga busay, mga talagsaong eskultura ug dili lang nagsabod-sabod sa tubig, apan ang uban nagpagula usab sa kahumot o kahayag. Sa advance nga teknolohiya sa kalibutan, posible nga makita ang mga hulagway sa kalangitan. Sa samang paagi ang mga hulagway makita sa busay aron ipadayag ang kahulugan nga gibutang sa amahan isip usa ka dako nga gasa. Ingon usab niini kung ikaw mosulod sa gingharian sa langit. Bisan kung wala ka pa mihatag sa imong kinabuhi sa pisikal, ang tanang butang nga imong nabuhat alang sa Ginoo ang matang sa pagpanlutos nga imong giantos uban sa kasing-kasing nga anda mamatay tungod kaniya pagahinumduman og pagabayran sa mga ganti ug panalangin. Gihigugma kaayo ka sa amahan ug bisan ang labing gamay nga tinguha sa imong kasing-kasing matuman sumala sa imong gusto. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 5 nag-ingon, kay ingon nga daghan ang among mga pag-antos diha kang Kristo, daghan usab ang among kalipay pinaagi kang Kristo. Ang dako nga Dios nagalingaw ug nagakomportable sa mga magtotoo nga nag-antos tungod sa Ginoo, dili lang sa langit apan bisan dinhi sa yuta. Daghan sa inyo tingali na kaagi niini, nag-antos sa walay hustisya tungod sa Ginoo uban ang kalipay ug pagpasalamat. Ug unya nakita nimo nga gituman sa Dios ang mga tinguha sa imong kasing-kasing ug gihatagan ka sa imong gikinahanglan nga wala nimo damha. Samtang imong gipildi ang mga pagsulay nagalig-on, ang imong mga pagtuog gihatagan ka sa gahom ug otoridad. Mas tin-aw ang imong panag-uman sa Dios ug makita nimo ang mas dagkong mga buhat sa iyang gahom.
Bisan pa kung walay kalipay sa yuta og nawala nimo ang tanang butang tungod sa Ginoo og nagatubang sa dakong kalisdanan hangtod sa kamatayon kadtong may pagtuo kay dili maluya. Sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18 nag-ingon, giisip ko nga ang atong mga pag-antos na ining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Walay bisan unsang pag-antos nga makatantang sa kalipay sa langitnong mga panalangin o ganti nga mosunod nga nagahatag og dako nga kalipay sa mga magtotoo. Minahal kong mga igsoon, hinumdumi usab kini ang panalangin alang sa kadtong nagtindog uban sa sulugoon sa Dios kung sila giusig tungod sa Ginoo. Sa dihang nakasala si David batok sa Dios o gidisiplina pinaagi sa rebelyon ni Absalom, wala malipay ang Dios sa mga nagtugyan kang David ug misanong sa dautan. Nahibalo nga si David sulugon sa Dios sa mga matinud-anong katawhan naguban sa iyang mga pagsulay bisan sa pagrisgo sa ilang kinabuhi. Sa ulahi, sa dihang gibalik sa Dios ang pabor kang David kadtong nagpabilin nga matinud-anon nagambit sa mga panalangin. Unsa man ang imong buhaton kung ikaw usa sa mga sakop ni David? Sa dihang ang kasundaluhan ni Absalom kay nagaduol ang pagsunod o pagpanig kay David mahimong makapahamtang sa imong kinabuhi sa katalagman. Ang pagbiya kaniya o pagtago makahatag og kasiguraduhan o ang pagpanig kang Absalom nga sigurado daw nga madaog mahimong makabalik sa imong kahimtang o kalambuan. Apan sigurado ko nga kitang tanan dinhi isip patinud-anong magtutuo dili magbuhat niini. Kung tinuod nimong nahibaluan ang tinuod nga kasing-kasing na David ngadto sa Dios ug sa katawhan, nasabton kung giunsa siya pagigugma sa Dios imong masayran nga si David dili gid mo talikod sa hari nga iyang gisilbihan. Labaw pa niini kadtong tinuod nga naguban sa mga pag-anto sa salugoon sa Dios alang sa ngalan sa Ginoo magambit sa himaya nga mosunod. Kini mao ang kabubuton sa atong matarong nga Dios. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an sa Lucas kapitulo 20 bersikulo 28 hangtod sa 30. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong nagian ug sama nga akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari, ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom dito sa akong lamisa nga sa akong gingharian ug maglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa 12 ka banay sa Israel. Tungod sa pagpanglutos alang sa Ginoo, kining simbahan nakasinati usab og daghang mga kalisdanan. Kadtong naguban sa mga pagsulay, nagapahimulos karon sa mga panalangin nga nagikan niini. Sa mga pagsulay sa simbahan sa 1998 ug 1999, daghan sa atong mga membro nakasinati og mga pagsulay nga sobra pa sa ilang makaya isip tawo. Imbis nga mangita og dalan sa pag-ikyas o mubiya sa simbahan alang sa personal nga kapuslanan, daghan ang mipadayon og nagtindog nga ligon. Bisan pa sa pagpanluto sa balay o sa trabaho nagpabilin nga matinud-anon ang mga membro sa simbahan nagunahon na kung unsaon nila pagsuporta sa simbahan ug sa magbalantay ug unsaon nila pagdala sa mga kabugaton uban sa tanan. Pagkahuman sa mga pagsulay gibayran sila sa Ginoo pinaagi sa pagtubo sa pagtuog sa mga panalangin sa lawas ug espiritu. Unsaon nimo pagtan-aw sa imong kaugalingon sa pagsulay sa simbahan sa 2018? Ang pagsulay sa 2018 dili lamang usa ka pagsulay sa tibuok simbahan apan personal usab nga pagsulay sa mga magtotoo. Usa kini ka panahon sa pagpanghitmatuod kung unsa kadako ang pagkamatarong nga atong naangkon. Kung niadtong panahon na misunod kita sa sakto nga kamatuoran base sa tanan nga atong nakita na dungog o nahibal-an o giampo, makadawat kita sa dakong gugma sa Ginoo pagtubo sa pagtuo ug mga panalangin nga nagtubag sa atong mga tingwa sa kasing-kasing. Ang pagkadiskubre sa atong mga kakulangan kabahin usab sa pagbuot og gugma sa Dios. Ang pagkaila sa mga natagong porma sa dautan sulod nato gikinahanglan aron kita malimpyo isip tinuod nga mga anak sa Dios. Kung atong makita nga atong mga kapakyasan ug mga butang nga atong mabuhat nga sayop ug maginuso kita pag-ayo, ibalik sa Dios ang atong unang gugma ug tabangan kita nga makasinati og lalom ug hingpit nga kausaban kaysa kaniadto. Mutubo kita sa atong gugma alang sa Dios ug sa atong paglaom alang sa langit nga mahimong lahi gayud kita kumpara sa una. Kita kay mahimong kusgan og maisugon sa espirituhanong pagtuo. Labaw sa tanan ang nagkadako nga gahom sa Dios sa atong kinabuhi magdala og daghang panalangin nga magresulta sa mga pamatuod gikan sa atong mga panimalay ug mga lugar sa trabaho nga naghimaya sa iya. Mga igsoon ko diha sa Ginoo,
Karon atong tapuson ang pagwali sa Beatitudes. Ang Beatitudes nagpadayag dili lamang sa bahandi ug himaya dinhi sa kalibutan apan usab sa agianan paingon sa kaluwasan, kinabuhing walay katapusan ug sa walay katapusang mga panalangin. Hunahuna kung unsa kadako ang paningkamot sa mga tawo aron lang mabuhi ug mamulahan sa pipila ka mga katuigan dinhi sa yuta. Tanawala kung unsay kadugay ang ilang gigahin sa edukasyon. Mga 16 ka tuig gikan sa elementarya hangtod sa kolehiyo. Pagkahuman sa eskwela o dili usab dayon sayon ang kinabuhi, nagsugod pa gani kini sa bag-ong kalibutan sa kompetisyon. Pananglitan, ang pagsugod sa katrabaho kasagaran nagpasabot sa pagpanikad gikan sa ubos. Makasinati ka og mga hagit sama sa performance reviews, kompetisyon ug kalisod sa ekonomiya nga nagkinahanglan og paglahutay sa matag lakang. Ang tanang paningkamot alang lang sa pagpuyo ug maayo sulod sa pipila ka mga dekada. Apan daghan gihapon ang napakyas ug maluya. Adunay mga sakit ug aksidente ug bisan ang imong mga anak basin dili mahimong ingon nga imong gipangandoy. Bisan pag naningkamot ka nagtipig og bahandi ug nakab-ot ang katungdanan sa katilingban sa dihang motanaw ka sa samin, makita nimo nga mahimo kag tigulang. Muwagtang ang kabatan-on ug walay bisan unsa nga nahibilin sa imong madala sa lubnganan. Bubo ug walay kapuslanan ang kinabuhi kung wala ang Ginoo. Apan lahi kini alang sa mga tawo nga nagpuyo alang sa Ginoo. Makadawat sila sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad dinhi sa yuta ug sa maabot nga kinabuhi. Bisan pa sa usa ka nagpuyo sa kalisod sama ni Lazaro dinhi sa yuta o nagsakripisyo og nagpakamatay alang sa Ginoo nga nagpaabot sa dili masukod nga himaya sa langit nga labaw pa sa tanang panalangin sa kalibutan. Mga igsuon sa Ginoo, giingon sa Colossus Kapitulo 3 versikulo 2, ipahilon na ang inyong hunahuna sa tanang butang nga naa sa taas, dili sa mga butang dinhi sa yuta. Og sa Filipos Kapitulo 3 versikulo 20, kay ang atong puloy-anan anaa sa langit. Sama sa mga pulo nga kini kadtong adunay puloy-anan sa langit dili magtutok sa mga butang sa kalibutan apan mapuyo uban sa paglaom sa himaya nga igapadayag kanila. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamo magpadayon paingon sa bagong Jerusalem og hingpit nga malingaw sa mga panalangin sa Beatitudes nga gihatag sa atong mahigugmaong Amahan nga Dios dinhi sa yuta ug sa langit. Amen.